Mihapon. Oh, maniuntos ako bro, may gutom na kayo. Bro, Kuno, maniuntos sa ako. man ni sulod ko. Maniudton maninoon. Ayaw, pag mo, ay, gutom ko. The Bluetooth device is connected successfully. At sa maning musulod mangutana ron ta kog kasan. Ang imong Maniudton dayon. palong. Ha? Wala, nagbasa lang ko sa comment. Imong amigo ni mo ba? Na ako ipangutana ba? Oh, dyan na pangutana. Wala na pangutana, panos. Gasgot. Gasgot manggugag sa bado. Oh, Naman sa Isayas, akong basahon ni niya ha. Sa Latina Vulgata ni Brad. Kuan, katong Latina Vulgata nga gisuwat ni tawag ani ni ang Monsignoria nga gamiton sa mga 70 Adventist. oh. Sa Isayas kapitulo 1 bersikulo 13, ayaw na kamo paghalad og kawa nga sakripisyo. Oh, Ang inyong ang insinso akong dulumtanan, ang bagong bulan ug ang Sabado. O yun ka ni Brad nga Sabado gidumtan sa Dios. dili ko mo yun kay lahi man imong pagsabutan na. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa gidumtan ng Sabado wa gidumtan ng Sabado. Mabasa ba diya nga word gidumtan ng Sabado? Oh, dak masahon na. Ayaw na kamo paghalad sa kawa nga sakripisyo, ang inyong ang insinso, ang akong dulumtanan, Oh. ang bagong bulan ug ang Sabado. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa, ang Sabado gidumtan, ang Sabado wa dumte. Ako mangutanas ako. Hindi ako Clarification. mangutana nimo, pinangutana nimo na kunsi. Ano gisor ko ana kay ang istorya ana, ang pangutana diya kinsang mga tawhana ang gisultihan sa Ginoo nga dili na siya ganahan mo dawat sa ilang adlaw igpapahulay. Ani mga Brad. Tawag Ani. aning ni ang di ba niingon man gud ganina nga ang imong pagsabot ra mo ina sayop. Sige. Oo. Base sa akong gibasa, unsa may imong nadungog? Ang Sabado gidumtan, Sabado wala dumte. Lagi before ko mo tubag for clarification lang pangutana gisultihan ana. Lagi tubaga lang sa ako. Yeah, Ako mutubag man gibasa ko. o tanawa oh. Ayaw Oo. na kamo paghalad og insinso. Oo. Akong dulumtanan, ang bagong bulan ug ang Sabado. Unsa may Kinsay gidumtan sa Dios? Di ako Unsa may- pangutana kinsay Anila sayon kayo Brad. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Ang Sabado gidumtan sa Dios, ang Sabado wala dumti sa Dios. dili man po pwede nga motubag ko nga di ko nimo tagaan for clarification ana. Kana nga teksto man god inyo mo nang giputol unya gibutang-butangan ninyo sa inyong kaugalingong pagpanabot. Ang pangutana kana nga teksto Putol di ay. kinsay gisultihan sa Dios ana nga bersikulo. Oh, Gidumtan namang Sabado sa Ginoo. Mga Romano Katoliko ang isultihan na bro, kay ilang Sabado piki man. Naadi ay Roman Catholic Church sa unang panahon, Old Testament. awa po'y mabasa. Ang kini Ningon Yan, man ana. daig nga ang gisultihan mga Romano. So kaning pagkasultihan Ang kiniya ba, nana? eksistado na din Romano ani. gapo ang kini iya nana. Ang kini iya. Ako mga tanag kinaiya na. Nana gali ang kini iya sa mga Romano Katoliko Ay. sa pakilo ba? Sa Sige pagka- simba-simba pero Dili. sa pakilo. Ora, lain akong pangutana. Lain akong pangutana. Oseas 2:11. Og akong pahunungon ang tanan niyang kalipay. Ang iyang kasaulugan, iyang bagong bulan, og ang iyang Sabado. Sa imo'y nadungog sa akong Likaya gibasa, man mo gipahunong pista. Sabado. Likaya ni mo pista. Ayaw ni Ayaw kayo sa- pista. Lagi, ay, Sabado naman ang ato ang giskutan, di Ayaw wala ni labot kayo ng pista. pista. Ikaw jud baro jud kay ka mubasa ba? Ayaw, Ayaw lagi ayaw pag minaro. sa pao, kay dili man ikaw gipangutana. Ayaw lagi kay maro man ka. Ako may mo ako dire, ako silbi Imong amigo ako akong gipangutana. Ayaw sa pao imong amigo. Ikaw galingon imong programa. Kay maro Ikaw man may ka. di- mag- Sa mga mubasa nga imong pudyot-pudyoton. Ayaw pag pudyot. sige, ibutang na to. Ibutang na to. O, dara, akong basahon na. og akong pahunungon ang tanan niyang kalipay. Ang iyang kasaulugan, ang iyang bagong bulan, iyang Sabado, ug ang tanan niyang panahong pangilin. Question, unsa may Asa nadungog pista niya? nimo sa akong ayaw sa lagi sapaw. Unsa may nadungog nimo sa Likaya akong man imong gibasa? pista. Ay, gibuman na kong basa. Bunggoy ka ba? Ayaw likay Gibuman lagi pista. na kong basa. Ayaw Tubagal Ay, ako. pista lagi. Unsa Ayaw, may lagi imong pista. nadungog sa ako? Wala lagi na ko gilikayan. Ayaw. O dagit gikumpleto na ko nigbasa. Og Ay, akong lagi pista. pahunungon ang tanan niyang kalipay.
ang iyang kasaulugan, ang iyang bagong bulan, iyang Sabado ug ang tanan niyang mga panahong pangilin. Period. Wala Ang pista na akong basa do. usa man ang pangilin di na pista. Wa man pista ni na common sense. Common sense gamit. Ako tubag, Ah, tubag. de. Okay. Pangutanan ako sa imong amigo. Oh. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Gipahunong ang Sabado, wala pahunong ang Sabado. Before ko motubag sa imong pangutana, Tanan na pod. ayaw, di man na pwede nga patubagon ko nimo kay patuhon ko sa imo. Oh, De, kategorikal lang, kategorikali lang. Unsa may imong nadungog? Anis ba? Anis nga tubag. Anis. Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Gipahunong ang Sabado, wala pahunong ang Sabado. kaya ang pangutana, kinsay gisultihan sa Anis. ana? Ay, wala ko mangutana about this gisultian. Di ba- Tubagal lang ko. Anis na tubag. Anis ba? Anis ba? Anis mo ka mo. Naong ka mo'y kamatuoran. Sige, tuloy ko anis ka tubag sa akong pangutana. Okay. Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Gipahunong ang Sabado, wala hunong ang Sabado. Ang pangutana, kinsay gisultihan? Nang, unsa ni na ako bini pangutan og kinsay gisultian. Nangutana ra man ko. Di man na pwede ka- Ipa-confirm na ako ba? Di ma- Na mato nimo na amang kay kamatuoran ng 70 Adventist. Ah. Samantalang imong amigo nga akong kahinabi tong niagi, walay kamatuoran sa Sabadista. Dili ko mo isgot to imong amigo. Diri ko sa imo. Kira amang kay kamatuoran. Anis nga tubag. Uno sa may imong nadungog sa akong gibasa. Gipahunong ang Sabado, wala hunonga. Ang Sabado, di ginamahunong. Kaya nga na magdagan. Balik ko na ko basa ha. O, Huwag yun, nawa. akong pahunongon. Brother, og ihon nawa. Paminaw. Iwa magkapahunong nga. Og akong pahunongon ang tanan niyang kalipay. Ang iyang kasaulugan. Ang iyang bagong bulan. Og ang iyang Sabado. Og ang tanan niyang mga piyesta. Question. Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Gipahunong ang Sabado, wala hunong ang Sabado. Ang mabasa nimo klaro kayo. Pero Ah. ang imong pagsabot Ah. lahi. Lagi-lagi ba? Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Gipahunong sa Sabado, wala hunonga. Ayaw ko pasudla sa imong litag kay Manglitag kayo ka. Nangutanar mo ko. Ha? Nangutanar mo ko. Wala sa litag. Lagi, Ubasa nangutanar mo ko. Kaya unsa di? pagsabot Naman ba? kayo kamatuoran. Okay. Okay. Unsa man yun nadungog nimo sa akong gibasa? Gipahunong sa Sabado, wala hunongan sa Sabado. Ganit. Tubagon ta ka. Tubagon ta kas imong pangutana, klaro nga tubag, pero mangutana sa ko nimo aya ko mutubag sa imong pangutana. Ay, Ay, asa? Ako'y nangutana, ako'y pangutan binuang na. ayaw lagi ko pasudla sa imong laang lagi, kaya di lagi ko nimo Wala malitan. man. Brad, confirmation man ning ako, nangutana ra man ko basis Biblian. Unsa? Wow, gani. Kay kanang imong Oh. akong gibasa. Ano? Sakto Sa imong iyo man to gibasa, kung pero pangutana, wala. Wala Wala nagagapo kung sa'y pagsabot, di kay nadungog. Dili Sa'y ba? nadungog. Dili wa mo ko. Confirmation Unsay pagsabot? unsay nadungog Ano ba? niya sa Mga akong tanang gibasa, ganito, kanang gibong kabalo ka. Unsay pagsabot mo ni? Lagi Ano ba? ba? Mao ni akong pangutana. Unsa may nadungog niya sa akong gibasa? Gipahunong ang Sabado, wala hunonga. Kana may yahang tubagon. kanang Sabado Base ra siyang nadungog. pahunong. Base ra Mali siyang lagi nadungog ha. pagsabot kayo kung Diwa mo ko mga tanag sakto ba na akong pagsabot? Unsa ang ako lang unsa may nadungog niya sa akong gibasa? Kana raman. Ang imo laging gibasa, klaro kayo, pero gilahi lang nimo pagsabot. ang nadungog lagi ka po, kanang Sabado ninyo gipahudong. Madadil Alan. Diya. Madadil Alan, atong Akong basahon, lain. Di mo ra galisod. ilang man kining atong Sabado kay galpon man ni sa Ginoo. Sabado. Ginoo sa ba? Nasabado na dining Domingo karon. Gapo Nasabado na dining Domingo karon. Ang gipahunong niya kanang inyong Domingong Sabado. Kay kining Ah? amo gyangkon man ni sa Ginoo nga Kano aton. saman? Unya kanang Brad. ang gipahunong diha inyo. Wala tawa. Kano Basta sama na himong inyong Domingo ang ako Sabado? hunongon. Tama ka Ikaw- kay common sense. Kapital Kano ng sama ingon. himong Domingo ang Sabado? Ikaw rin bitaw nag-ingon nga Sabado. Sabado, Domingo pod. Domingo, Sabado pod. Modinay na karon. Dara. Modinay na karon. Lain na pong pangutana. Lain na pong pangutana. Isa, magbinakat na karon sa tupa nasayop ka sa una. Nasayop ka sa una. O sige, Pagingon sige. mo ang Domingo, Nangutana na Sabado ko pod. ba? Ayaw Ay, sa isa, sapo kay- sa Brad. Dili man ikaw ang Mulit kayo lagi pangutana. ka. Brad, yan namang. Dili. Abangan Dili, ni dili, ng dili, amigo. lagi. Dili. Kapo. Nasa Mo pagali pag Ayaw sunod na pa ko sa maniuto imong na imong pag-ingon sa amigo una. na. Papas mo Gapo, ko na imong amigo ron. na sayo pa kasi mo pag-ingon sa una nga ang inyong Domingo Sabado pod. Sayo po mali. Wala. Di, sa ningon di ko
ang among Domingo Sabado pod. Nag-ingon bitaw ka. Asa nga video na. Ano na ka mo ang kodon nga inyong Domingo sa Sabado pod. Ningon ko ha. O nga, ningon ko nga, ang Domingo na mo, Sabado pod. In terms of kalendar, di wa milabot anang kanang gitawag na to weekly. Nasa man na may mga Sabado na Domingo o weekly. Pero in Dayon. terms of dynamic of translation, Oxford Language Dictionary, Sabado, Sabat, Sunday, Sabado. Oh. Sabado, asa to na Domingo, Sabado pod. Lala ko pangutana. Pangutana ko. Loy kay mong amigo, imo na lang gitabangan. Loy kay mong amigo. Ay sa, Ay, Loy. Ang Dahil Domingo, akong pangutana. Lapo ka Lahat pong pangutana. Lain pangutana. Dynamic form of translation. Dynamic form of translation. Dato pa sa Klaro na. Dynamic form of translation according to Oxford Language Dictionary. Domingo. Akong pangutana ni imong amigo niya. Domingo pod. Domingo pod. Klaro ba According Domingo na pod ang Sabado, sa ang Oxford Domingo. Language Dictionary in terms of dynamic form of translation. Kanang Oxford o kanang imong gituan may gipaundan kay di ba na sa Ginoo nga termino? Tanaw na to, kinsabay gipaundang aning niya. Basa. San Juan Kapitulo 5 versikulo 18. Mutana ko nimong migo kinsa gipaundang ani. Bosa tungod niini. Ni samot pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Question. Bato po. Sa akong gibasa, unsa may imong nadungog? Yapo. Gibungkag ang Sabado o wala bungkag ang Sabado? Dapo. Kana nga pangutana. Imo na lang gipangutana kang Pastor Bacalares. Wala gani ka Brad, ayaw dagang Bacalares. Ikaw kung gipangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Sa outro. Basahon na ko ha. Ayaw lagi kampis kaway Kristo gapon. Tungod diini. Bisa mo tinuon pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudyo. Si San Juan gasuwat ani ha? Oh. Gapo Ay, dili lamang. Usag sapaw-sapaw na ba? Basta Ay, ko. magkampis kaway kay Kristo, no? Sa magkaway, mo kampis pas kaway Kristo. Pangutanag saning ni kaway banig dili ang gipangutan na. Ako balik ko ba sa? Bosa tungod niini misamo tinuon pagpaningog patay kaniyang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Question, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Sa dungog. Gapo. Kuya mo din do harungutana. Asa pa na nga bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga gibungkag niya ang Wa ko unsa la imong nadungog? Ay confirmation lang. Unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Gibungkag ang Sabado, wala bungkag. Honest lang, honest na to. Palasi ha, palasi. Apo, ang So akong palasi din na nasuwat na sa Biblia. Ako lang gipa-confirm unsa ning nasulat sa Biblia, unsay nadungog nimo? Gibungkag ang Ako Sabado, wala nadungog. bungkag. Klaro. Honest. Pero ang kinaiya sa mga Hudyo, wala gyud kinaiya nga nag-ingon nga si Kristo nagbungkag. Unsa tong nadungog? Unsa tong nadungog nimo? Klaro? Unsa nga klaro? Klaro nga. Palakon sa Dios. May mabasa na. Kinsa may nagsulti Unsa na. tong nadungog? Unsa tong nadungog nimo? Klaro nga. Klaro nga unsa? Nga nilaban kas mga Hudyo. Dili, ningon man ka nga. Ang imong nadungog, klaro. Unsa man tong klaro ha imong nadungog? Klaro nga. Dunggan ako nga ang imong gibasa, klaro kayo pero ang imong pagsabot Lagi. sama sa pagsabot. Klaro, unsa may imong naklaro? Okay, klaro man ka. Unsa may naklaro nimo? Gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Si Kristo wala kay mabasa nga gibungkag ni Kristo ang Sabado. Balik basa. Wadaw mabasa. Balik. Bosa tungod niini misamo tinuon pagpaninguhag patay kani ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Gapo Ingon wala. ka Ana ning na sukol klaro si nimo. Darwin Sa ana ni naklaro Kano ni nimo. palaw na nga tapik. Gapo. Sa lagi ambak atong Father Darwin nga wa man to. Oy. Gapo. Ayaw sa gambak ni Nagkalim ko sa Father bukol. Darwin kay wala man to ilabot sa ato ang paminaw sa ba? Ayaw gambak ni Father Darwin kay wala to labot nato dire sa atong istorya kita lang duha mo ka ana nang nga iso ba kay di man jud mo kabarog pamatud-in Alay! ako ninyo nga si Kristo naglapas sa mga kapulay. Apik. Niingon man na yung amigo nga klaro kayo ang iyang nadungog. Ang question na ko mauni. Di lang. Wala di ba? Kakadaon. Niingon ni mga Ikaw kay amigo. inyong pare di mo surrender ana. Inyong Ano sa pare. maning imo man yung sa pawan ni mga amigo.
Na, imo na gitabangan kay naipit na imong amigo. Ay, naipit. Di man gud ka. Sige, matod niya. Ayaw sapaw kay dili ikaw gipangutana. Ayaw sa ayaw. Kau galingon imong programa. Binastos ka. Sige. Paano mo na Wala gapo? gipa-confirm. Kani akong pangutana ba? Ingon niya, klaro kayo ang iyahang nadungog. Klaro kayang nadungog. Question. Sa iyang klarong nadungog, o sa madyo klaro niyang nadungog, gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Gapo. Bro, may monster yung tuloy niya. Gapo, wala na mo magkasingabot. Kaya ayaw naunsa ikaw akong gipangutana. O sa may imong klarong nadungog, gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Asa ba na nga bersikulo nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, gapo? Wala ko mangutanag kisay gabungkag. Ang ako lang gipa-confirm. Unsay nadungog nimong klaro sa akong gibasa, gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Ang pangutanan nako, kinsay nagbungkag, si Kristo o ang mga Hudyo or ikaw? Wala lang ayaw sa pangutana, klaruhon sa nako ning imong giingon nga. Klaro kayo imong nadungog. Sa klarong imong nadungog, unsay nadungog nimo sa akong gibasa, gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado. Gapo, ang nagbungkag gapo, walay lain ang mga Katoliko o mga Hudyo sama nimo. Bro. Ayaw ako mangutanag kinsay gabungkag. Ang ako lang ba, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, gibungkag wa bungkaga. Ang pangutana, kinsay nagbungkag? Wala, isa ko pangutana. Klaruhon sa nako ni Dana. Ayaw ko imong nadungog sa akong gibasa, gibungkag wala bungkaga. Simisa. Atong klarohon ba kanang gipangutanang Bro Eugene nga kategorikal ba nga gibungkag ba or wala sumala siyang gibasa maura man to na dapat tubagon. Ayaw naman yung pasudlanan. Gibungkag lagi sa Katoliko. Katawa ang mga taon. Pila ra po naabot. Bro. Last na Last pangutana, bro. Di wala apikin. Last na pangutana kay ako'y last nga pangutana. Wala, maniod ka na ko. Wala Wala ka sa na klaro. last. Bisan pa Si San Juan nga nagsulat ane. Makadaog lagi. Kay Oh, wala sa. nagkabahin-bahin ang mga Katoliko Sa. defender. Ang uban Sakoy-sakoy na mga ani. defender. Ang Sa. sana kaning mga tawana. Last nga pangutana. Last nga pangutana. Last. Kani nga akong gibasa nga niingon. Si San Juan nagsulat ha. Busa tungod dinhi misamot pagpaningog patay kanya mga Hudyo. Kay di lamang iyang gibungkag sa Sabado. Namakak si San Juan ani wala. Kinsay nagbungkag? Ipon mo tumag. Di ba ang tuwag? Di maong tubag. Ay na. Ang akong pangutana namakak ba si San Juan ani sa iyang sulat wala. Ang ay na kung patubagaan ninyo mga strategy nga mga style bitaw ninyo. Ano mga style ninyo? nga dubo? Brachong. Ikaw na bahala na. Di na ko piki man. Style ninyo nga dubo. Oh. Ayaw na mo pa. Di Sa man si Kristo Ikaw na bahala na bro. Di man Bro Daig, sinabot. ari kong Bro Daig. Regine, ari kong Bro Daig. Kristo nagbungkag Wala ana. ko rin niya. Ang Romanista O murag man. astronaut ba? Nindot kayo ko ano? Nindot kayo headset murag astronaut. Bro Daig, no. Musulod mo kanunay sa ko makasabot sad mo kay explainan man ta mo sakto kanang tinaw Ako, pangutanan na. Imong amigo. Imong amigo di man katubag. Ya pirti kay mamagat parpahaya Eh, kanina naniid pero ko di ba? lang kita mo daw. Naniid ko ba? Nya pagkauman ako panit. Limi man Mo din suldan mo tong ni sod ko. Tubag pangutana. Nagapoys. Tubag man ta Pangutana. pangutana. Namakak si San Juan ana wala. Asa mabasa nga namakak sa sanuan? Wala din namakak. Wala na. Good. Problema nimo gapo kay nilaban ka sa kaawa ang Kristo. Gapo. Mo ni nindot nga sa badista mutug ang tinuod. Problema nimo Iba- nimo iba- nilaban ka sa kaawa ang Kristo.